So maayong hapon sa tanan. So uban ako sa Sir Jan, Sir Nick, asap to Sir Stanley. So yun, ayun. So animi diri sa kuan. Ali sir. Animi diri sa tawag ining opisina sa sentro. Inaaman diri sa kuan, di Plus Park ang office. Amo ang tawag anang isiguro pangutan-on kung naabagyoy kuan, naabagyoy maggamit sa Rizal Park September 30 ugma pohon kay karon September 29 man karon. So, gusto na mo itawag anang i-confirm kung naabagyoy tawag ining magamit. Okay? So, proceeding ko karon sa kuan, proceeding mi karon sa Sir Nick, paliw ko sir. Proceeding mi karon sa tawag ining office sa sentro. Yun. September 29. Lami ka pala sa mga picture. Ay, sa SWDO mo. October. Okay. So nata karon diri sa kuan sa office sa City Environment Natural Resources Office. Mo na sila ang mag-book or maghatag og schedule sa gitawag og plaza. Okay. Hello po, mayong hapon. Mayong hapon, ma'am. Kanang mangutanan ni ma'am. Schedule sa Rizal Park September 30. Na ba yung tawagan na ka-schedule na nagmugamit? Apo. Okay po. Amo lang i-document ma'am ha. Okay, para makasiguro mi. Hey ma'am, balik ko diri ma'am. September 13 na imo gamit sa Rizal Park. Sa karon sa inyo ha, wala may naka-schedule. Okay, check daw ko ma'am. Amo lang i-kwan, amo lang i-siguro ma'am kung naa ba. Actually, one ma'am, a religious group ma'am, Catholic Faith Defender kay ingon man gud sila nga naa din maggamit September 30 sa tawag ining ang katong pikas ang kuan ma'am, pikas nag-inquire lang ni ma'am. Diri na ko atong September 10. Then karon is gusto na ko i-confirm ma'am. September 30. Opo. Unsang oras siya, ma'am? Wala September 30. Okay, ma'am. Salamat kay ma'am ha. Mora gyud namo yan hiron diri ma'am. Amo lang i-confirm nga naabay letter sa first. nagtawag nag-submit sa letter last August 7 pero until now wala day tawag nag-reply sa ilaha. Pero according ang Catholic Faith Defender ay wala pa kuan ma'am. Gusto na nak wala ko i-ballpen diri ma'am. Gusto na nako i-check para sigurado. Naka-ballpen sir. sorry. Basta si Sir Jan. Dara, red lang. Sige. Catholic Faith. Actually, nagsulat daw sila atong kuan pa religious. Ibutang man. Atong katong gilas kisulti nimo sa kuha. Wala schedule. Kaya ang sulti magud nila sa MUA is naaday local activity ang city. So karon September 30 mo nang dili daw pwedeng magamit